Please like, follow, and subscribe. Maayong buntag mga bata. Ang atong paghisgutan karong adlaw ay bahin sa mga hulma sa yuta. Andam na ba kamo? Aduna kita'y lain-lain nga mga hulma sa yuta sama sa walog. Ang walog usa ka ubos nga dapit taliwala sa mga bungtod o mga bukid nga sagad adunay usa ka suba nga nag-agi niini. Ang talampas gitawag usab nga usa ka taas nga patag o patag ibabaw sa bukid. Usa ka lugar sa highland nga kasagara gilangkuban sa medyo patag nga yuta nga gipatubo sa ibabaw sa palibot. Kabukiran o bukid, usa ka hulma sa yuta nga gilangkuban sa daghan nga mga bukid, tag-as kini o bakilid. Ang sunod ay ang isla. Ang isla usa ka hulma sa yuta nga gipalibutan kini og tubig. Ang sunod nga hulma sa yuta ay ang gitawag nga patag. Ang patag usa ka dako nga lugar nga patag nga mga yuta nga adunay pipila ka mga kahoy. Kasagara kini ang mga mag-uuma diha sila gatanom og mga mais, bulanghoy ug uban pa nga mga tanom. Sunod ay ang bulkan. Mao kini ang hulma sa yuta nga delikado. Ang bulkan usa ka hulma sa yuta nga sama sa bukid apan adunay baba sa tumoy niini. Dinhi mo gawas ang aso ug uban pa nga init nga butang ug gikan sa yuta sama sa lapok, tubig ug bato nga lava. Ang bungtod o burol, mao kini ang usa ka hulma sa yuta nga taas apan ubos kay sa bukid. Palingin ug murag gikulob nga kawa. Mao kini siya ang gitawag nga bungtod o burol. Mao kato siya ang mga hulma sa yuta. Nasabtan ba mga bata? So mao kini siya ang mga porma sa yuta. Bukid o kabukiran, talampas, patag, bulkan, burol o bungtod, walog,
isla. Basahan ninyo otro mga bata. Nasabtan ba ninyo mga bata? Very good. Kung nasabtan, tanawan ninyo ang hulagway nga akong ipakita sa inyo, ilha ang mga hulma sa yuta. Andam na ba kamo? Three, two, one. Para sa pagtantya, isulat ang mga ngalan sa yuta base sa ilang hulma. Pilia ang tubag sa sulod sa kahon. Isulat kini sa inyong papel. Ato tan-awon kung sakto ba ang inyong mga tubag. Ug dinhira ta kutob mga bata, daghan salamat sa pagpaminaw. Amping. Bye-bye.